Good day o bayang adlaw sa atong magaigsuonan nga mga OFW nga naminaw og nagtan-aw diri sa atong YouTube channel sa OFW Bible Study. Kining atong programa alang kini sa atong makaigsuonan nga mga OFW nga anaa sa lain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Atong mga OFW sa Saudi Arabia, OFW diri sa Amerika o sa Europa o sa tanang mga lugar sa tibuok kalibutan nga libuan ka mga Pilipino nga tuwa nagtrabaho. Kini ra usab inyong higala sa YouTube si Lloyd Galion maghatod daw usab ganinyo og Bible study nga atong ipadungog o atong i-share sa atong magaigsuran nga OFW sa tibuok kalibutan. Sayod ko nga kining OFW dili gyud sayon maigsoon kay ako usab isip usa ka OFW nakatilaw og mga kalisod sa akong pagpanarbaho mao nga kinahanglan gid nato nga mag Bible study maminaw sa pulong aron madasig ta sa atong pagpanglagan sa Ginoo. Mao nga kini nga mao channel ako gining gihimo alang sa atong mga OFW ngani diri sa atong channel magampo kita, magbasa kita sa pulong sa Dios ug sa usang paagi makaministeryo kita sa atong kaigsuran nga OFW. Kung doon na mo yung mga pangutana, i-send na kanako pinagi sa ako ang cell number nga ihatag nako human sa atong pagtuon o sa ako ang pwede ka mga utana imong i-send sa akong email, akong ihatag ganimo akong email address igsuon. Doon na kay paampuan, ug doon na kay mga problema i-share kana kay ato nang pagampuan maigsuon diri sa atong tulumanon OFW Bible Studies. So pagkakaron daghan tag mga iskutanan o daghan tag mga pagatun-an sa Biblia o stay tuned kay ako ning ipapaminaw sa dili madugay og namusta ko sa tanan nato magaigsunan nga OFW naot ko nga damos kapis kay panglawas og nasayod ko nga ang Dios magauban kanunay kanato og padayon sa pagpaminaw nining atong programa. Ania si Brother Lloyd Galion. Nadamgo ako kanimo Ang libro gibahin sa tulo ka mga parte. Ang unang iglesia sa Jerusalem, na kini makita sa mga kapitulo 1 ngadto sa 7. Ang ebanghelyo mikailap gikan sa Samaria ngadto sa Antikya, makita sa kapitulo 8 padong sa kapitulo 12. Ang pagwali sa mayong balita sa lalawigan sa Asia Minor o sa Gresya natapos nga mahuman sa pag-abot ni Pablo sa Roma, makita sa mga kapitulo 13 ngadto sa 28. Kinsa ang nagsulat? Ang nagsulat nining libro wala magpaila sa iyang kagalingon nga ngalan, dili bisan na maghatag og klaro nga ebidensya mitungod sa iyang kagalingon, ingon nga walay pag-isip sa iyang kagalingon nga mahinungdanon. Apan adunay usa ka giuyunan sa tanan gikan sa sinugdan nga kadto si Lucas, ang Griko nga mananambal gikan sa Antikya. Mao ang nagsulat niining pinasahi nga libro kay siya nakaangkon og pinasahi nga kahibalo sa kahimtang niya ng sentro sa Kristyanismo. Si Lucas hanas sa pagsulti sa lingwahe sa Griko, siya nagsulat sa iyang mga balita uban sa gugma og kaluoy o gisulat ang mga pulong ug mga gipangsulti sa mga apostoles sa tin-aw gid kayo pinagi sa testimonya sa ebanghelyo. Nagtagbo si Pablo ug si Lucas sa ikaduhang misionaryong biyahe ug uban kaniya gikan sa Troas paingon sa Filipos. Siya miapil sa pagwali sa niini nga kolonya sa Roma o gibiyaan niya si Pablo didto aron pagtukod sa paglantaw og bag-ong iglesia human sa iyang pagbiya. Ang apostol gikuha pag-usab uban kaniya sa mga apostoles atong makaplagan nga si Lucas kanunay nagbisita kang Pablo sa panahon sa iyang pagkabilanggo didto sa Cesarea og human niadto siya nagpadayon pag-uban kaniya, mialagad kaniya og dako ang bilid pinagi sa pagka-espirituhanon sa apostoles. Unya, iyang gisulat ang dipinsa ni Pablo samtang siya gihusay sa hukmanan at tubangan sa Romanhong mga opisyal. Wala siya mubiya kaniya sa iyang hataas o puno sa labihang kakuyaw nga panaw hangtod siya miabot sa Roma. Ang dili maihap nga kita mga bahin nga nagtudlo diin si Lucas naguban kang Pablo sama nga saksi nga nakakita og kauban nga magpapanaw.
kang kinsang kining libro gisulat. Ang ebanghelistang si Lucas klaro nga nagsulat sa iyang libro sa mga buhat sa mga apostoles o gipahinungod kini kang Teopilo, ang parihang tao kinsa iyang gipahinungdan sa iyang balaan nga ebanghelyo. Si Lucas nagpahinungod sa duruha sa iyang nagsulat nga mga buhat, giporma ang usa ka tibuok apan duha ka bahin ngadto kaniya. Nagtuon kita mahitungod sa pagkatao ni Teopilo. Lucas 1:1 ngadto sa 3. Si Teopilo kinsa ngalan sa nagkahulugan nagmahal sa Dios. Usa ka bantugan nga tao og taas og ranggo sa Romanhong Imperyo. Ang iyang pagtuo diha ni Kristo nagsugod atol sa iyang serbisyo sa Antikya. Siya nangandoy nga makakuha og daghang eksaktong mga detalye mahitungod sa espirituhanon nga masaysayong kaugmaran sa Kristyanismo o gusto nga makahibalo giunsa sa mga Romanong opisyal pagtratar ang mga iglesia matarong ba o hiwi. Sa unsang gidakon nga kini nga mga prinsipyo sa ebanghelyo mao ang pundasyon alang sa bag-ong pag-ugmad sa sistema sa kalibutan sa panahon sa ilang panagkuyog ni Apostol Pablo o giniyahan sa Balang Espiritu. Si Lucas nagtigom og mga detalye gikan sa panahon sa pagkatao ni Kristo sa Bethlehem hangtod sa pagsugod ni Pablo pagsulod niya sa Roma. Iyang gitugyan si Teopilo uban niining hinanay nga sulat masayran og maasuyon naghulagway sa dalan sa gahom sa Dios nga nagapamuhat sulod sa iglesia. Gusto siya nga magtukod ang pagtuo, maghatag og suporta sa katinuod sa iyang tinuhuan. Ingon nga si Pablo nag-ingon sa prisuhan sa Pilipos, saligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay. Ang pitsa. Ang pag-abot ni Pablo sa Roma tingali mga 61 AD. Ang sitwasyon human niya na nagpabilin ang kagubot tungod kay daghan ang sayop nga mga ebanghelyo nga mibutho niya ng panahon nga si Lucas nagsulat sa iyang ebanghelyo. Kana nga butang malagmit mahitabo nga ang mananambal nga si Lucas nagsulat sa libro sa mga buhat sa mga apostoles atol sa tuig sa 62 ngadto sa 70 AD. Ingon nga ikaduhang bahin o pagpadayon sa pag-asoy sa pagsugod sa ebanghelyo sa Kristyanismo. Diha siya nagsulat pagsunod sa tukma nga pangutana, kakugi ug pagampo. Siya nakigsulti uban sa mga nakakita nga mga saksi sa kinabuhi ni Kristo uban usab ni Maria ang inahan ni Kristo og si Felipe ang alagad. Kung nakuha niya gikan sa nasulat nga mga tinubdan ang pinaka mahinungdanon nga mga sinulat sa pulong ug maoy iyang giilang nga kinahanglan sa paghulagway sa pagkatao ni Kristo ingon man usab sa iyang mga pinuhatan. Siya usab nagtigom og kasayuran alang sa mga buhat sa mga apostoles unya iyang girepresentar ang duruhang nga mga buhat ni Teopilo ang gobernador. Pagpasalamat kita kang Ginoong Hesukristo sa tibok natong kasing-kasing nga siya nagtawag ni ining Griko nga mananambal og nagiya kaniya nga dili muhunong sa iyang pagsulat hangtod sa katapusan sa iyang ebanghelyo. Hinuon siya nagpadayon sa paglamdag kaniya uban sa kahibalo nga ang buhing Dios dili pa mubalik sa labing madali ug ang iyang pulong kinahanglan isangyaw sa mga karasuran sa dili pa siya mubalik. Ingon nga ang 12 ka apostoles kaipon uban sa unang iglesia nga nagpalibot kanila, naghulat sa Jerusalem alang sa pagbalik ni Kristo. Sa ingon niya na ang mga Kristohanon sa Antikya nakadawat og paran-awon gikan sa Balang Espiritu sa pagpakaylap sa ebanghelyo sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Sila tulod sa pagpasundayag sa ebanghelyo paingon sa Roma. Kung si Lucas wala magtrabaho uban sa kakugi ug tukma, dili unta kita makakaton og eksakto kun giunsa ni Kristo pagpakaylap ang iyang gingharian sa tibok Griko nga kalibutan. Sukad niya nang panahona ang Ginoo naghatag kanato nining libro usa ka panag-ingnan alang sa pagwali ug pagtukod sa mga kasimbahanan. Sa ingon ini kita makahimo sa pagkat-on kun unsa sa Balang Espiritu pagbag-o ang mga magtotoo, pagdasig kanila sa pag-alagad ug
himog mga kadaugan sa ilang kaluyahon. Walay mas maayo nga dapit sa pagbansay sa mga alagad sa Dios alang kanila kaysa pagtuon sa libro sa mga buhat sa mga apostoles. Diya sila makakita sa kamot ni Ginoong Hesus nga nagapamuhat uban kanila nga nagtuman sa iyang tawag. Pangutana, unsa ang mga katuyuan sa pagsulat sa libro sa mga buhat sa mga apostoles? Unsa imong nasayran mahitungod kang Teopilo? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.